Makawa na mo live diri mismo sa home radio. Kaya ito ning isgutan karon daghang kay mga linya. Actually daghan ka po sa Facebook nga usa naman yung mga linyahan ni. Ano ba no? Ay mo kabalaka wa pa na sa gi-function wala pa. Giandam lang na para ninyo. Kao ba nato mismo ang spokesperson sa RTA nga nagkagwa. Abi ko bang malusya ang lalaki basta maminyo. In fairness na blooming malagi ni. Kao ba nato si Sir James Andrade. Boss, good morning. Welcome sa Gay ni Bay. Yes sir, good morning. Subli, may buntag sa tanan o sa tanang suking tigpaminaw o tigtanaw sa home radio, may buntag sa iyong tanan. Sa Facebook live lang kita ka makita ba? Kumusta kami niyon, sir? Mamanay permintin akong unang pangutana. Malipayon pa ba? Malipayon sir, kumbati ka po. Gahi pa ba? Gahi ka po. Ayan. Napabatay Biramax diya, tagay ni Palihog. Boss, natay mga nakita karon. Actually, dire Beles man mo So, at bang dia mismo sa mo diri sa home radio makita ninyo na yung mga dagay linya karon og burag blue green ang kunan ni di pa ni basin ni politiko ani kung i-violet nimo ni na yung mag-away kung himo nimo ni gilo na yung mag-away i-green nimo ni na apoy mag-away ani so nganong blue green man po. Boss, pinakauna, unsa ning mga bagong mga linya karon sa kadalanan sa Beles? Yes sir Bern, mo nitong gitawag nga pavement markings for bicycle lanes na to or for bicycle na to nga gagamit og bike sa dalan. Bunang-bunang na gining panahon gid tama ra gid nga nanak ko'y bike pohon man gi. Ngano man ni sir, unsa may purpong ano naman ni mga bike lane ni? Yes sir Bern, actually kaning ato ang green nga pintal or makita na to sa dalan no. Specifically kaning diri sa may Veles area. Mao ni atong nagbase ta sa ato ang Department Order 88 sa DPWH Sir Berno. So kanang makita na to nga marking sa dalan, it is where the bicycle or it is kung asa pwede nga muhunong ang mga bicycle, for example sa usa ka intersection before siya motabok kung red light pa dito siya mupundo sa kanang green. By the way, ako lang pong i-add on Sir Bern. Okay. Ang kanang green na to nga boxes like mura siya yellow boxes. Fill in na siya og green tanan gid unta no. But for this time due to financial kuan sa ta ato lang gi outline ang green. Okay. So timailhan na siya Sir Bern no nga for example lagi katong gingon ganina nga kung red ang traffic light dito sila magpundo. No, so pasabot kung naana diha so dapat naging sila on nga dito mo correct, yes Bern. Sa bikers ni. So ikaw motor, ikaw pod nga sakyanan dapat dili nimo na i-block. Yes kay actually kanina naman tay pavement markings pod intended for bicycle lanes. So dito ra gid ang mga bisikleta no. Sa kilid ana Sir Bern. Ato klaro na nagpasabot sa ni nga kung bike ka dili pod ingon nga di ka mo respeto sa stoplight. Correct Bern. Kay may magug ka nga bike ra bitaw mo laos ko. So mean to say mo respeto kay po sa ang traffic light pag naipula mo hunong ko nga biker ko pero katong nga box na gi-designate sa ko moto ang para sa mga diri may magtambay. Yes, correct Sir Bern. O gani napud tay palisiya Sir Bern sa mga bike. Dilibot pasabot nga nagbike na kanang bisag asa na lang no. So ga-create ta karon og ponpon og mag-soft launching ta sa bicycle for bicycle nato. Naapoy mga palisiya nga atong ilakip sa mga bisikleta no. Ponpon atong ipagawas atong social media pages or any other media outlets. Ay may kalimtid rin. Di may lakas nimo diri. Ato ipagawas na ponpon nga mainformahan ang ato ang mga katawhan labi na tong bike kung unsay mga palisiya pod or procedures nga angay nilang sundon labi na bike dia sa mga bicyclists na. So karon wala pa ni ga-function ni mga linyahan karon. Sa pagkakaroon Sir Berno kaning mga linya na to ato lang gi-advance nga installation kay at least aware na atong mga individuals na. Sige daw, post daw. Pa-post ba nimo na Brad? O kani nga box. Kani nga green. Kani unsa may pasabot ani? Yes Sir Bern. Kana siya diha magpundo ang mga bicycle na to. Example kung naay motabok. Naay motabok or red ang traffic light. By the way, kana nakita na to sa screen Sir Berno, fill in na siya og green gyud no. So dapat unsay pasabot nga feeling kani siya diri kani kana tanan gyud siya, fill gyud siya nga green. So di lang naingon nga linya lang. Outline lang. So i-green gyud na siya. But sa pagkaron man gud para malakip na to ang tanan nga dalan due to financial kuan lagi cases or issues kana lang sa atong gikuan. But pag human ana Sir Bern kung mabutangan na tong pilot areas nato tanan balikan na po na siya sa ato ang traffic engineering to install the paintings nga green. So green na siya. Okay, next daw Bradby. So mo na so kani mo gyapon ni. Yes Sir Bern. So kani kung kani diri kay burang nag-L man eh. So kani diri pwede ang bike diri ang bike. Yes Sir Bern, diha ang bike gani kung mag-base ta sa lain nasod nga kuan Sir Bern nga pavement marking for bicycle. Bicycle kuan ang una, pedestrian lane. Pedestrian lane, bicycle
or ang other cases gani ambulance, emergency vehicles. Oo. Sa tuwa lang dire pedestrian lane din kana da yung for bicycle. So pasabot kani diri diha ang stop line, Sir Bern, sa atong mga sa sasakyan. motor o sakyanan. Correct, So Sir dapat Bern. dili mo mulahos Dili dili. mo lawas, Sir Bern. So dapat medyo madakpan mo, violation mo. Violation, oo. So ang mga bike dayon, kung for example mo pay pag-abot nila dito, so pwede na sila mo forward kung bakante diri, Correct. diri sila magulat. Yes, Sir Bern, kung gani stop line, stop sign pa ang kuan. traffic light. Kinigin ako kay murag labi na karon kay daghan labi ubay-ubay gyud karon nga mga ga-bike, di ba? So kani again, miski sa motor dili ni bike yun ni siya. Bike yun siya, Sir Bern. Yeah. So kitagahan gyud natong pagtagad karon sir Gitagaan ang na to. mga ga-bike karon sir no. In connection po ni Sir Bern, idungag ko na lang kaning sa bicycle manggod nato, aside sa kaning department order nato nga gibase sa DPWH. Gina-encourage pud karon no sa kaning gipagawas nga DILG Memorandum Circular nga i-encourage nato ang katawhan nga mag-bike or ang usa ka municipality or city government mag-create og bicycle lanes or walk paths no para sa atong mga katawhan nga ma-encourage sila sa pagbaklay. Makaya pa nato tubian ni sir sa inyong pagsurbi-surbi diri kay paano ba nga sa tundalan ba nga sustam murag wata sa tinud anay lang labi na diri nga area na to no kaning Beles kani ring area ba murag wa kita naka-prepare sa una ba nga modako gyud ning Cagayan ba no. Yes, correct, Sir. Sa akong nadunggan lang, Sir Berno, nga sa unang panahon ko no, wala na anticipate sa atong mga engineers nga mudako gyud kuno ang Ciudad Cagayan de Oro. Correct. As much as possible we're trying to cope up sa situation sa pagkaron nga maakop nato no or makuan nato ang mga citizens nga Correct. makakuan sa dalan. Kay di sa alang imo nang pantandugo ng mga building diyan mga karaang tao na ni diri di ba. So muna karon plus galisod pa kita sa una nga pagbutang lang og parking lot karon napagitay bike ni panay kaning kilid na mga puti sir kanin ri sa pinakilid sa Beles unsa na pang bike gyapon na Bike lane gyapon na siya, Sir Bern. Bike lane Kaning pilot area nato sa bicycle lane, Sir Bern, is gikan sa CM Recto, Velas CM Recto going sa Fernandez Velas. pag naba ko sa bike lane tapos ma side swipe ko medyo dako ba ang medyo mudaogay ba ko sa kaso ana. Yes, Sir Bern. For example na ako diri sa bike lane tapos na ini ko na side swipe ko sa sakyanan. Mura mahulog siya sa lane grabbing, Sir Bern, no? Kay imuha man tong nga lane. Gi-grab sa pikas. Okay. And then pohon Sir Bern, for example, og soon to be manggod ang Cagayan de Oro is mahimong metropolitan. So ato na pong ma-divide ng dalan na pod no. Ang kanang bicycle lane, kilid sa bicycle lane kanang sa inner nga sa outer inner lane kibali, motorcycle aya din ang sakyanan. Para ma-divide gid nato siya pagsakto nga dili gid mag-swerving ang motor bisag asa. Tama no. So dapat ba diri na Na-designated. nabubulok sa di nabubulok. Diri ang malata sa di malata. Tapos diri ang lane sa mga bana nga YGPS o kaning na IGPS. So again sir, ang implementation ani gyud Implementation na to ani Sir Bern, since nga mag-soft opening pa ta karong May 12 no. But then tentative pa na siya, napatay mga materials for teaser posters nato. O sabi pasabutan na kung aton ni siyang sugdan pasabot manakop na bata, mamadlong na ta ana na bang actually ang atong information campaign, Sir Bern, nagsugod na ta last 2 months ago no kung wala pa nasayop. So di man siguro sakto naman siguro tong panahon para kulang pa sir basta wala sa gahi ni bay kailangan na ito. Sige ato nang so at least karon ato ginang so pwede kadakpon sir kung ikaw nagbabagda. Yes, Sir Bern, no. Mahulog yun kung example og mo nang sa pagkaron no nga nag-advance na pud og butang gyud ang atong traffic engineering kay mostly man gud sa atong as per observation sa pagkaron man gyud no aminado man ta nga kani mga bicycle lanes na to from time to time maparkingan siya. Kung dili magaling motor katong mga nasa establishment. Correct. No ato pong dumdumo no mga kaigsunan nga kaning Veles area is a national road. So basta national road man gud or highway both sides is no parking. Mao lagi. So that's why kaning Veles atong giuna nga pilot area. Alright, tama. Alright, sir. Last na lang kay na naman po kadri Kumusta sir? Dagan kayo yung mga kuan sa mga RTA personnel Nabagi kuan sir. Kanila ako lang kuan para madali ng dalasan Nabagi department nga ginatutukan or mututok kaning na mga reklamo about sa mga RTA personnel or kamo ba kaya mo magunaw na sir nga ipalabay ra man na or kuanda nabagihan na sir nga kung for example na mag-post na ay mag-send sa inyo about reklamo na ginaimbestigahan mo ginato na sir. Yes, Sir Bern, gani yours truly no isa ta sa monitor sa mga complaints. Og naputay complaint desk dito, Sir Bern, kaning gitawag na to nga adjudication section nato. Okay. So natay usa ka personnel dito sa nga siya mo handle sa mga reklamo, Sir Bern. So nagi mo kana na in sir. charge gid ana. So sa atong mga kaigsuunan lang pod nga katong nakulangan sa mga tubag rest assured no nga ginamonitor na mo always galing lang namang times nga below the belt ang mga correct, that's tama. why dili na nato sila replyan but then noted ang ilang every nga
nga reklamo. Na mga reklamo ng ana, no? Gani na yung mga taga social media uban or taga lain nga radio stations nga mo confirm dito sa to ang opisina kung naunsa man ni or ana to give justice sa unsa manggaling ang na-issue. Alright. So katong last na issue sir about atong gikuan. Nasolbad na ba to sir? Katong giingon nga naplatan tapos gi-issuehan ba yun? Yes, correct sir Bern. Nasulbad na kita. Giunsa man to pagsolbad sir? Kato siya Bern nga situation is nag-escalate man to sa atong social media mga hapon na no, mga hapon na nga bahin. Buntag pa dito siya at around 10:30 to 11 kapin no, kung wala akong masayop. And then ang katong individual nga atong na-videohan no, is our Muslim brother. So that's why Ramadan man karon so nagdali siya and then he submitted himself kung asa kuno ang RTA office but then wa man siya katuod. That's why dito siya sa kiosko ning adto. And then dito na lang sila dito niya gisettle ang iyang violations sa clamp og sa katong violation niya nga illegal parking at katong gikawat nga katong kwan di ba? Katong gihipos katong gihipos niya ang ligid. But then og nadala dito sa iyang balay server no, kung nadala niya intentional or not intentional, mahulog yun siya nga makasuhan og administrative nga theft. Kay kawat yun na sir. Katong isa sir, katubang gingon ba nga supposed to be dapat tabangan siya sa RTA pero gitagaan siya kan. Nasulbad ba to sir? O sabay last na yes, to sir? Gikuhaan na natong statement ang atong personnel adto sa opisina. Galing lang wala ni submit sa atong buhatan pud tong katong gipatawag nato nga concerned citizen kay as per sa iya kuno nga okay na lang man daw to sa iya pero ato lang pong ipahibalo sir ako info nga kung naay ipadangat nga concerns no dili lang nato ipaabot sa social media i-address nato sa saktong idiretso. I-address nato nga sa saktong sumbunganan kay at least ma-actionan nato kay kung sa social media man god dili man to maong sakto nga maka-answer sa man ning kani magong usay sa to agod instead na makangita tag para masulbad ang pagpakaulaw mo nitong usay atong ginauna-una gon. Ta gusto ta maka-gain og kanang supporters from netizens ba? Ta netizens pa ka kung say nakita wa pagaling nimo gi kuan wala na gi automatic ma-judge na gi ka diretso, di ba? So kakit sa man pwede mo PM sir kung ikaso na yung mga reklamo. Siyempre makatabang ng sir na yung mga pictures o videos sir no para dugang sa investigasyon. Yes sir Bern. Pwede padangat sa to ang Facebook page sir Bern no sa RTA Public Information and Education or sa to ang page mismo sa Roads and Traffic Administration i-like lang to nila. Pwede din sila maka-comment dito. Ato action. Rest assured sir no nga paminawon og imbestigahan na sir Bern no gani natay uban nga mga nagkuan dito nag-message dito wala na to na replyan but then forwarded sa atong enforcement division ang ilang concerns. Very good. Kabalo mi sir di ginakuan og i-regards ko anang mga RTA nga ga-bike sir di lalim na no. Sa man sir ang mga tambok dapat mo ipabike para magniwang sa bra. Kani atong gitawag nga server no. Ato ang BIP or ato ang Bicycle Enforcement and Events Patrol. So basically diri sila ma-assign sa ato ang CBD area or atong Central Business District no. Kay lagi gagmay man og dalan so spaces na to. So sila mo action diretso. Actually it's a very nice idea sir. Nga ga-bike sila kay mas dali ba no? Mas dali at the same time eco-friendly pud siya server nga kuan. Pero wala nagipili sir kung kinsa. Itong mga dagog hawak di mo ma-assign sa magbike dili pa actually sir Bern kuan siya. Mura siya aplikante, application siya. Galing, very good. I-regards ko nila sir kay di lalim sa kainit tapos bisag asa dagan pa kay labad pas ulo diriya. Sir James Andrade sir, salamat sir sa imong panahon. Thank you very much sir. Og tana para sa sunod dira. May problema sir Bern. As always. Itap na ba man sa tagdili kon. Tag Barmin. Taga First District ba ka sir? First District Danilit. Iparis. Ay naman ko. Sa ganito sa timong grupo ulit. Musuporta ba daw ka na sir? Run Bernie. Suporta kayo sir Bern. Suporta kayo. Usay gusto niyo nga mga benefits diya sa RTA nga atong ipasaka sa. Ay kabala ka sir pohon. Di ko okay lang ako. Okay lang. Sa home radio ko. 7:31 mobalik rami kadyon lang kaya.